kasing-kasing nabuno sa kasadyang atuta sa himaya o atuta. Sa himaya mali pa yun ako, uban sa Ginoo, siya nagkabantay sa kinabuhi ko. Walay kahadlukan sa adlaw nga tanan, kanang dapitan ang adlaw siya. Ako si Jesu Kristo, di ka bugan niya ayaw ko. Kami mo sa ako, diha sa imong gugma. O Diyos, ako karong gatsa, kasas ako makarita. Duwaton ko imong gasa, bisan asa. O Diyos, mag-oban ka. Nagkaka ang mga kamo, sanayan mga tiing. Unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Nagkaka ang mga kamo,
Sanaya ang mga tiil, kulang akong kasing-kasing sa una sa espiritu. Agaka ang mga kamo, sanaya ang mga tiil, kulang akong kasing-kasing sa una sa espiritu. Nagsaad ka nga kami mong usahon diha sa imong gugma. O Diyos, ako karon gagsa kasing-kasing ko maghari ka. Tuwaton ko imong gasa, bisan asa, o Diyos mag-uban ka. Bisan asa, o Diyos mag-uban ka. Bisan asa, o Diyos mag-uban ka. Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, ibako mo, ipasaylo mo ako. Dagoyan ko Ginoo, gilingon mo ako, kalisdanan ka sa kita, itabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dad ako, ikoyong mo Ginoo. Nangandoy ko nga dakson mo, upuan mo sa gasa mo, presensya mo punta ako, Ginoo. Wanay lain kung gitimuhan, ang saad mo maangkong ko, sa guma mo, o Diyos ka sa ako. Nagsalaan ako, kani ato, walay kapaing na, ang dalan ng itinita, sa guma mo Ginoo, nakitaan mo ako,
bago mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko, Ginoo, ilikon mo ako. Kalisdanan ka sa iha, kitabangan mo ako. Wa na'y rason pa, Ginoo, nga mubulat ako kanimo. Dada ko, ikoyo mo, Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo pun ako, Ginoo. Wanay lain kung gitingoha, ang saad mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos kang sako. Laba kong gitingoha, nga ikaw ang ko. Puyo sa dukhan ko, puyogan mo ako. Hingpit, Ginoo, nangandoy ko gagakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo po ako, Ginoo. Wanay lain kung gitingoa, ang saad mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos nagsako. Sa guma mo, o Diyos nagsako. Mo lamang kami mo simba, kami mo lamang kami mga bata, kahit ikaw ipadalas naman. O Jesus, salamat sa guma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos ng katawan, relihiyon ng pinagbatokan, apak kanimong ulo, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili ang relihiyon, kung dili ang imong mga pulo. O Jesus, salamat sa guma, salamat sa guma.
Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan sa pagkubos dito sa cross at kaluwasan nga naangkon ko. Kaluwasan nga naangkon ko. Ama ng mga Diyos, nagagamo, salamat sa pagtago, sa adlaw na hatag sa pagkakas. Salamat sa iyong pagkawan, proteksyon ng langit. Salamat o Diyos sa iyong pag-ayo. Salamat o Diyos sa iyong pag-atiman. Niya kami ugahan, aron magpasalamat kami. Niya kami amahan, aron sa pagdahayag, pagkasidumog, pag-alakan, kanino amahan. Sa ngalan ni Jesus, niya kami nagkaliusa sa pagdahayag, magpasalamat, magsimang kami ugahan. Malaygon ka ka Diyos na maglagaran, wala kayo'y magkatubo, magkanabaw sa imo ang pagkamaayo sa among kinabuhi. Kanunay kang naa sa amang mga kaluyahon, ang paglingkod, pagdasig sa among kalagan kanina. Salamat, Amahan, na ipagtutulong pa yung pagdasig mo sa kasakitin. Kanunay na among iklimutan, ang among kinabuhi. Kanunay na among iklimutan, ang pagkakituhan mo, panikinuhan ng ang among kinabuhi ko ay makilang kung wala na. Sa among ihalan, ito yan sa ating na kanino pinatuga. Lumalaha ang among kinabuhi sa imong mga mensahe. Lumalaha ang among kinabuhi sa imong mga pamahalaga. Galay ko na Diyos sa mga panalangin. Amon mo sa isaling halang surrender yan kaya kanimo kaya kanimo mahal kami makasiguro nga may kadaugan. Nalaygon ka na Diyos sa mga pangalan. Nalaygon ka na Diyos sa among isip. Samtang kami magapadayon sa pag-uban, sa pag-isod sa mga butang at kinahanglan namong kapatan. Ilas kami. Uyog sa akong mga kaigsuran nga nakaroon sa nagkalaing mga lugar, nga nakaroon sa nagkalaing mga dapit nasod, nga nakaroon sa ilang daanan, Pinoy-anan. Amahan, salamat sa imong pagatiman kanila. Salamat o Diyos sa imuhang pagpangga kanila. Salamat, Amahan, sa imong pagpaminaw sa mga hangyo mga pag-apo. Nalaygon ka nga Diyos nga magalagaran nga naghatag kalinaw, kalipay sa tagusan. Salamat, Ginoo. Wala nimo ilayo ang imong panalangin. Wala nimo o Dios ihikaw ang among ikinahanglan kanunay nimong gihatag. Salamat. Salamat o God. Salamat sa Bless ang among itulungan sa kasing sa pagpaminaw, sa pag-ikapit sa mga punong anak sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayo na buntag, mayo na pagtuban, na welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, good morning, good morning, good morning. Kumusta? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Dios. Nato masaktan, dagan sa atong kalibutan. Apan kita dili mabalaka, sa mga bagyo kita dili matumba, sa mga gubat may kapasalitan ka. Pagkarako kayo sa iyang bungkang, mga walay kapare.
sige sa Yahweh. Okay no, maayong buntag, maayong pakiguban. Ngadto sa atong Medyo dunay karat-karat og hinay ang tingog kaganina. ilukso, Og salamat sa Ginoong ato rang na nahinluan. Tungod kay wala na nato ni mga hinluin o pila ka semana, pila ka adlaw o siguro may abot og bulan ang atong programa nga medyo murag wala gyud ta ka uban diri sa ato ang programa. sige ilukso, sige Mayong buntag, mayong pakiguban sa tanan nato mga kigsunan, ilabi na sa ato ang mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang programa. Og nakiguban sa ato ang FM station 11.3. Ilabi na sa tanan nga mga listeners sa ato ang FM station 11.3 nga nano kadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, may butag. sige Mayong pagiguban, mayong buntag, oras ato ang panag-uban alas 5:15 na sa kabuntagon. Og akong gipasalamatan ang Dios sa iyahang pag-uban o panalangin og labaw sa tanan sa iyahang tubag sa atong mga hangyo kaniya. are. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Okay, sige sa Yahweh. Ato tas mga awit makalangit mga igsoon, ato ang tagaan og pagtagad ang uban pang mga awit nga makalangit diri sa atong panag-uban. Mayong buntag, mayong pagiguban sa tanan ni Brother Elmer Canelio. Good morning, Pastor. Sayo na lagi imong programa ron, Pastor. Salamat sa Ginoo nga makadungog na pud ko sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa imong mensahe nga gipadala sa Ginoo nimo. Pastor, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Gikan sa ato ang pagpahuway, karon pa ko kabalik yod og programa o pakiguban sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kinahanglan gyud nga kung duna kay kana bitaw nga ang ato ang lawas, kinahanglan nga ato pong tagaan og pahuway. Og dili gyud nato abusaran kung dunay mga panahon nga atong lawas nanginahanglan og nangayo bitag pahuway, ato gyung ipahuway. Pila gyud ka adlaw, pila ka semana og hapit buwan ang atong pagpahuway. Og salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban og sa iyang pagproteksyon og pagpanalangin kanatong tanan. Daghan kayo nga mga nag-message, adunay mga nag-message nako, naghisgot og mga pangutana mahitungod sa simbahan. Dunay mga problema diha sa simbahan. Nga matud pa, Pastor, kanang unsa may buhaton sa among simbahan nga magsigi mag-away, magsigi maghalales, o niya niabot gyud sa punto nga nagkinihaay. O niya ang amo ang akong nakita nga daghan pon nga mga nadunggan og nakita dili kay ako lang, matud pa sa maong mensahe nga niabot sa punto nga nagkinihaay o niya ang nagdumala di sad kuno kabadlong. Sa Biblia mga igsoon, naagyod diha sa balaang kasulatan ang kahimtang sa mga simbahan. Adunay 7 ka klase o kinaiya nga simbahan nga atong makaplagan diha sa libros gipadayag o katapusang libro. Nga dunay nagkalain-lain nga mga kinaiya o kahimtang sa pagdumala og simbahan. Dunay mga pangulo diha nga mibadlong sa kinatibuk-an diha sa simbahan. Apan doon na po'y mga pangulo diha nga wala mo badlong, gani giuyonan ra nila ang sala. Mahinungdan nga sa atong panahon sab karon ato po nang mabati og makit-an
sa nagkalaing mga lugar. Sa may buhaton, ang buhaton ragyod mao ni balhin mo og lain nga mga simbahan nga motubo mo kanang sigurado mo nga nakaalagad og Ginoo, nga naay kalipay, kalinaw ug labaw sa tanan gipauswag sa Ginoo. So maurag yun ay pinakagaan o pinakasayon nga mga pamaagi mubalhin og simbahan nga diin ka makaalagad og insaktos Ginoo. Kanang moalagad og gani kanang moingon ta nga makaalagad tag insakto sa Ginoo kana bitaw haom sa pagtulun-an og haom sa balaan nga kasulatan. Tanan ang pagkinabuhing matarong pagkabalaan ikaw mismo makamatikod ni ana. Ni Albert may buntag ni sa ni Albert Palomar, si Imelda Orindo maayong buntag og si matod pa ani Hilma Obas may buntag ni Yenji Oano Steamim may buntag. Good morning to all, God bless always. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Evelyn Abilito Galito. Good morning Pastor Gideon ug sa tibok pamilya. May buntag ni Anali Karina Limpahan Saikon. Good morning Pastor ug sa tanang viewers and listeners. Sayuha man di ay imuhang live Pastor kay God bless and protect you always with your whole family. Oy, salamat kaayo sa Ginoo. Kamata ko ganina mga kaigsunan mga alas 3 nga gidasig ko sa Ginoo sa pagpadayon sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Naghatag og mensahe ang Dios nga atong gilagaran nga kinahanglan akong isaysay ihatod sa matag usa. Ako nagtuo nga kining maong mensahe dili lang ni alang nako kun dili alang nimo. Alang nato nga nag-alagad kaniya nga naghulat sa iyahang mga saad. So gidasig ko sa Ginoo mga kaigsuonan sa pag-abli na usab sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ako nga pagpahuway mga kaigsuonan sa ato nga programa, daghan kay kong nadunggan nga mga mensahe gikan sa Ginoo. Daghan nga mga mensahe nga ako ang nadawat o kinahanglan ako ning ihatod. Usa sa mga mensahe nga ato karong hisgutan kining pulong pagpaubos. Ang pulong pagpaubos mga kaigsuonan, moingon kong walay makalabaw nga kinaiya ni ana. Walay makalabaw nga batasan ni ana. Kay kung magpaubos ka o kantigo kang magpaubos, daghan kayo nga maangkon, mabatunan, kumbaga daghan kayo ang saad sa Ginoo o kining maong saad makalipay o makadasig pag-ayaw kanimo. So ako ning ihatod mga kaigsuonan, kabalo ko nga nagkinahanglan kaniini, labi na gyud sa panahon nga ikaw nag-alagad sa Ginoo. Labi na gyud mga igsuon diha sa imuhang paghulat sa saad sa Ginoo. Nagkinahanglan kaniining maong mensahe. Maimbuntag mayo nga pagpaminaw sa akong igsuon Dong Raymond Candelario, maimbuntag pastor, uban tibuok mong pamilya, salamat mga pulong sa Ginoo. Patalinghogan karon ining kabuntagon. Maimbuntag ninyo diha Dong Ray og ni Day Maring og sa tanan imong mga sakop diha sa imong Pinoyanan. Kumusta mo diha sa Cavite? Ako ning igsuon o magulang nako ni magulang pagyud ni Pastor Sapore. Og akong ipasalamatan ang Dios sa iyahang pag-atiman sa akong igsuon og akong mga pag-umangkon diha sa Cavite. Maimbuntag ni Fidel Rosario Kiring. Good morning Pastor, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Maimbuntag ninyo diha naay og Tatay Pastor Gregorio Kiring. Good morning. Ang Dios magpanalangin. Sani siya ka Kristohanon, pastor nga nagdumala og mga simbahan o nagatiman sa mga tao diha sa Hinunangan, Southern Leyte. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Nanay Fidel Rosario Kiring, kumusta mo diha? Salamat kaayo sa inyong pagbisita diri sa miaging Thanksgiving.
dili na ko kalimtan ang inyong pagkanindot nga kinaiya, kana bitawng inahan gyud nga kinaiya. Salamat kayo na apo ko'y nakatunan sa inyohang gasa. Good morning ni Dante de la Torre. Maayo nga buntag pastor diha, may buntag nimo diha brother Dante de la Torre. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Ug salamat ta sa Ginoo nga iyatang gihatagag higayon nga mag-abli na usab sa atong nga programa ug akong giampo gituohan nga magtuloy-tuloy na ang ato ang pakiguban sa atong programa. Tungod kay akong nabati mga igsoon 100% nga giayo ko sa Ginoo o gitubag sa Ginoo ang akong mga hangyo kaniya. Saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad kay saya-saya. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Sa milabay nga mga adlaw, simana mga kigsunan, wala gid ko kaable sa ato nga programa. Kumbaga wala gid ta makauban diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Tungod kay kinahanglan gyud og pahuway ang akong lawas. Kani kanang manglaba ko, dili ko kahuman kay mabuyod ko. Niya dili sad ko kalingi-lingi kay malipong sad ko. Daghan ko nga kana bitawng gibati. Nya time nga doon ako'y gibati, time nga makapalalom ko diha sa pagpamalandong o kana bitawng kung doon na kay mga pagsulay sa imuhang lawas o sa imuhang kana bitawng pagbati, mauna na tayo mga kaigsunan nga makapaduol o makapalalom ka, makapamalandong kapag ayo sa mensahe tawag sa Dios imong kinabuhi. Og pila ka adlaw, pila ka semana nga moingon ko mga kaigsunan nga doon na gyoy mensahe ang Dios. Doon na gyoy giandam nga pinasahi ang Dios sa atong nga programa. Og usa sa mga gihatag sa Ginoo sa akong pagpamalandong sa pila ka higayon nga akong nadunggan nga mga mensahe, mga igsuon, usa sa akong nga ihatod kaninyo karon kining pulong pagpaubos. Ang pulong pagpaubos mga kaigsunan, dili na ko ni nabasa lang sa Biblia, dili lang kay akong nabati, nadungog, kundili kapila na ko ni madamguhi. Sa pila kahigayon mga kaigsunan nga doon ako'y gibati o doon ako'y gipamati sa akong lawas na ay mga panahon nga dili ko ka tulog. Moabot na lang og 2:00, 1:00. Dili gid ko katulog. Unya daghan kay kog damgo sa dihang makatulog ko. Mura kog nakigsulti og mga tao. Mura kog nakig-uban sa usa ka pelikula nga ako mismo naa. Daghan kay kong mga nadamguhan. Unya ang mga damgo nga ako ang nakita mga kaigsunan, makakuha kog mga mensahe gikan sa Dios. Makakuha kog mga pagtulunan ug ang mga pagtulunan nga akong nakuha og nakita sa akong mga damgo. Dili kay ako lang ang nagkinahanglan sa maong mga pagtulunan o mga mensahe ug ako nasayod nga nagkinahanglan usab kaniini. Usa sa mga mensahe nga akong nadawat mga kaigsonan nga gikinahanglan natong i-apply sa tanang dapit o sa tanang panahon kining pulong pagpaubos.
Ang pulong pagpaubos mga kaigsunan usa kini ka kinaiya o batasan nga walay makalabaw ug walay makakumpara. Kay maghisgot ta sa batasan o kinaiya na may pagkamapaubsanon, na apoy pagkamapahitason, na ay di garboso, na apoy dili garboso, na apoy moingon ta nga mura og naara sa 50-50, medyo na ay pagkamapubsanon, na apoy pagkamapahitason, murag 50%. Pero dako kayo og kalahian o dako kayo og diferensya ang pulong pagkamapubsanon o pagkamapahitason. Ug dili sad maayo mga kaigsunan nga mapabsanon ka karon ug dili na sad. Dili sad maayo nga mura kag mapaubsanon, mura pug mapahitason. Kung dili, kinahanglan magpabilin ta nga mapaubsanon. Nganong kinahanglan tang mapaubsanon or kinahanglan nato nga magpuyo nga mapaubsanon? Tungod kay ang pulong pagkamapaubsanon mga kaigsunan maunay gipangita sa Dios. Kinaiya kini nga kana bitaw kinaiya kini nga gipangandoy o gipangita sa Dios sa matag tao. Kay kung imong tan-awon mga kaigsunan ang sulat sa Biblia, niingon dinhi sa Biblia mga kaigsunan nga gihatag og gibilin sa Ginoo alang nimo, alang nako, alang natong tanan. Diha sa libro sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 6, niingon dinhi, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapaytason, apan maghatag siya grasya sa mga mapabsanon. Si Jesus miingon dito sa libro sa Mateo, kini gisulat ni Apostol Mateo diha sa Kapitulo 5, versikulo 5. Bulahan ang mapaubsanon kay maila or maila ang tibuok yuta. Maangkon ang unsa may mga panalangin na asa yuta. Ang kadagaya, mga pabor, maangkon og maasinatian, madawat sa tao nga mapabsanon. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, pwede natong ibutang karon sa atong nauna kining pulong mapabsanon. Kung dili lang nato ibutang sa atong nauna, kung dili ato kining susihon og tan-awon kung naaba ni sa ato ang kasing-kasing. Kung moingon tang naa sa atong kasing-kasing, siguro nga ato ning nabatasan. Kita mismo makamatikod o kita mismo ang makakita, maka-prove mga kaigsunan nga naataana. Ato kunong pamalandungan ang atong kaugalingon, dili nimo kaugalingon, kanang imong kaugalingon. Kay ako sa ninggi himo, kung ako mang nakita ang pagkamapabsanon o kanus ako dapat na ay pagpaubos. Kung maingon tang kanus dapat sa tanang panahon. Sa panahon nga na kay kalipay, kalinaw, labaw sa tanan ay mga pagsulay o kaha dunay mga moingon tang kalisod. Kung maingon tang mga pagsulay, daghan mga klaseng mga pagsulay. Dunay mga panahon nga ang mga pagsulay mahitabo diha sa imong Pinoy-anan. Ang mga pagsulay dunay mga panahon nga mahitabo diha sa imong simbahan. Ang mga pagsulay dunay mga panahon nga mahitabo kini diha sa imong trabahoan. Sa panahon nga naay mga pagsulay ang imong pagpanarbaho, ang imong pagnegosyo, ang imong pag-alagad sa Dios diha sa simbahan o sa imong Pinoy-anan. Pwede ba natong tan-aw ng atong kaugalingon kung ato bang nakitaan kining pulong pagkamapabsanon? O kaha diha sa relasyon, kung maingon tang relasyon diha sa kanang pagkamagtiayon, asawa, bana, mga anak, ginikanan, igsuon to igsuon, or relasyon sa imuhang uyuan, iyaan, pamilya, mga kaparintihan o kaha sa imong higala o sa imong kauban diha sa imong simbahan.
sa sakop sa simbahan o sa pastor o sa imong isig ka magtotoo. Dihan nimo makit-an ang pulong relasyon o imo nang utingkayon kung imo pa ba gihapon makit-an kining kinaiya o batasan nga mapabsanon. Kay kung imo ning makit-an ang batasan sa pagkamapabsanon mga kaigsunan, dili na mistil nimong kanabitang magsigi kag padungog-dungog sa Dios. Sige nimong ipangayo sa Ginoo nga Lord, taga ikog pabor panalangin. Kung imong tan-awon mga kaigsunan timan ang Dios mo'y tag-iya sa tanan. Ang Dios maoy makahimo sa pagpanalangin o makahimo sa dili pagpanalangin. Kumbaga, iblas kaniya, pwede sad nga kuhaon sa Ginoo ang imong panalangin or ang iyang panalangin nga gipial sa Ginoo nimo. Muna niingon si David nga kining tanan gikan sa Dios. Si Job ingon nga natawo kong hubo, mamatay sad kong hubo. Pero wala na mahitabo sing kinabuhi kay ang iyahang kinabuhi nakit-an man sa Dios nga naay pagkamapabsanon. Ayaw kalimti mga kaigsunan og dili nato kalimtan nga ang Dios dunay saad og kining mga saad gitaniyag o giandam sa Dios ngadtos mga mapabsanon. Kabalo ko mga kaigsunan og ikaw nasayod sa ka nga bisan karon pa lang nangayo na kag panalangin sa Dios. Nangayo ka og pabor, nangayo ka og muingon ang uban grasya. Og ang grasya mga kaigsunan na atayatanan ni Jesus Christ. Og ang tao nga magpabili ni Jesus Christ kanunay makasinati sa grasya. Sumala sa ako ang gipamulong kaganina nga kung ikaw mismo ang makit-an sa Dios, kaya ang tinuod kitang tanang tao gimonitor man sa Dios. Og doon na pagilaing kamatuoran, ang Dios nangita kanunay og tao aron iyang panalanginan. Usa sa mga ilanan sa tao nga takos og angayan iyang panalanginan katong taong mapaubsanon. Pero unsaon aron kita mismo makamatikod nga naatay pagkamapabsanon? Importante kayo na nga mensahe sa atong kinabuhi. Pwede ba nato ning ipangutana sa atong kaugalingon o tingkayon sa ato ang kaugalingon na ba ko'y pagpaubos? Kay kung naa ko'y pagpaubos, gamay nga paningkamot, dako og panalangin. Pero kung wala kay pagpaubos, dako ang pagpaningkamot, gamay ang panalangin. Kumbaga, gamay kag abot, gamay kag income, gamay ang imong matigom. Pero kung naa kay pagkamapabsanon, gamay ang imong paningkamot. Gamay ang imuhang nahuman, kumbaga, gamay ang imong natrabaho. O ka, muingon tang gamay kag kita, pero dako kag tigom. Dako ka og nahipos, kumbaga. Maunay gipakita sa Ginoo ug maunay gipangita sa Dios sa atong pag-alagad kaniya. Kanus ama nato makita nga naatay pagpaubos ug unsaon nato aron ato kining makatunan. Kanang pulong makatunan mga kaigsunan, nagpakita na nga imuhang bansayon imong kaugalingon. Kay dili man kog ka makakaton kung dili nimo bansayon, triningon, mansuhon ang imong kaugalingon. So ikaw mismo, kita mismo ang mubansay sa tagsa-tagsa natong kaugalingon. So atong bansayon ang atong kaugalingon aron makakaton ni sa pulong pagpaubos. Kay ang giingon diha mga kaigsunan, si Jesus mismo miingon nga ang magpataas iyang ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Pauswagon iyang iblas, dili na mistil pa nga magsigig yango sa Ginoo, sigig panalangin, sigig pangayo sa Ginoo nga Lord, panalangin ko. Lord, kanang tagai ko ani. Ang gipakita dinhi mga kaigsunan nga bulahan kayo ang tao nga
makaangkon og kinaiya nga mapaubsanon. Apan kanus ama nato ni maabatonan, kanus ama nato ni maangkon. Ang ako nakita mga kaigsonan kining pulong pagpaubos, bunga ni usa ni sa bunga o makita nato diha sa Espiritu Santo. Kung naa kay balang espiritu, naa nimo ang pagkamapabsanon. Pero kung naa kay balang espiritu, wala kay pagkamapabsanon, akong nakita mao ni wala lang nimo bansaya, wala lang nimo gamita. Pag wala nimo bansaya ang imong kaugalingon o wala nimo gamita ang bunga sa balang espiritu o wala nimo ipadumala ang imong kaugalingon sa balang espiritu, ang mga panalangin o saad sa Dios mga kaigsunan nga iyang giandam, dili na moabot sa atong kinabuhi o sa imong kinabuhi, adto na moabot sa uban. O ang mga pabor. Ang uban, kung mapabsanon. Apan kung makit-an ta sa Dios nga mapabsanon mga kaigsunan, ang iyang giandam nga panalangin, ato ginang maangkon, ato ginang masinatian. So ang ato karon nga hisgutan o ato karon nga pamalandungan, ang mga pamaagi o ang angay natong buhaton aron mabansay, mamanso nato tong kaugalingon kana bitaw maanad atong kaugalingon sa pagkamapabsanon. Kay kini manggong pagkamapabsanon, pwede nato ning angkunon. Labi na gyud sa panahon nga kana bitawng naa kay gikahibalag nga usa ka tawo sad unya maghisgot ganis pagpaubos o kabantay mo malitok ning pulong pagkamapabsanon sa panahon nga adunay lalis. Akong nahinumduman nga makapila nako ni madunggi. Labi na gyud sa mga panahon nga makakita ka og makahibalag kag mga tao nga naay lalis. Sa una, bata pa ko, makapila ko kadungog ani. Ang usa ka inahan moingon nga, "Mari, nagpaubos naman ta ko. Grabe na ang akong pagpaubos. Grabe na ang ako ang pagpailo, pagpaubos." Pero wala gyud kasabot. Wala gyud sila makakita. Moingon pod akong mama, "Sagdi lang mari. Salig lang sa Ginoo. Mabag-o lang gi ang imuhang bana." Okay. So sa pulong pa lang nga inyong nadunggan o sa kahimtang sitwasyon nga inyong nabati, nagpakita ni sa relasyon diha sa pamilya o Pinoy-anan. Di ba doon ay mga panahon, mga kaigsunan, makaingon ka sa imong kaugalingon, nagpaubos na mo unta ko. Pero gihurot yun nila ang akong pagpaubos. Imo ba nang nasinatian ka ni adto? Nga nalitok ba nimo ni sa imuhang baba? Nga moingon ka nga, nagpaubos na mo unta ko? Pero wala gyud nila ni matikdi. Sa panahon nga nagpaubos ka o niya wala nila makita ang imong pagkapaubosanon. O niya imo na ni nalitok, imo na ni kana bitawng nagsugod na ka og reklamo. O niya moingon tanta nga, moingon na ganita nga, ilag yung gihurot ang akong pagpaubos. Kumbaga, murag nilayo ka ana sa panalangin sa Dios. Nilayo ka ana sa dapit nga diin na ang grasya sa Ginoo. Daghan kong nakita mga kaigsunan nga mga taong mapaubsanon nga karon gipauswag sa Ginoo. Ang ilang pagpuyo nahimong hayahay. Ang ilang pagpuyo nahimong moingon ko nga na adunahan sa ato ang pinulungan moingon ta nga
nahimo gyud silang adunahan. Makapanghatag sila ug dili lang gagmay nga kantidad, kundi mga dagko pa gyud nga mga kantidad. Kumbaga, daghan silang matabangan. Diha sa ilang mga kaila, mga higala, labi na gyud sa mga buluhaton sa simbahan. Ug sa diha nga, damor nila ning gibuhat, damor pud silang gipauswag sa Ginoo. Pero doon na pud ka siguro'y makita mga kaigsunan, ikaw ug ako, doon na pud tay makit-an nga mga tao nga moingon ta nga niuswag sila kaniadto apan nawagtang ang ilahang pagkaadunahan. Unya moingon dayon ta sa ato ang kaugalingon nga tinuod yod nga ang ligid nagtuyok. Pero dili na maoy gusto sa Dios nga masinatian sa imong pagkakristohanon. Dili na maoy gusto sa Ginoo nga ug dili malipay ang Dios nga maunay imuhang kahimtang. Nga kumbaga ugma to kas taas, sunod simana na napugas uso o ubos. Dili maayo nga karon magpaubos ka ugma magpataas. O kaha karon magpataas o ugma na sad magpaubos. Dili maayo mga kaigsunan nga kitang mga Kristohanon usab-usab o kanang laob-laob ang ato ang pagpuyo sa pag-alagad sa Ginoo, kumbaga sama sa balod. Nga mutaas, muubos, mutaas, muubos. Kinahanglan ang ato ang pagpuyo mga kaigsunan na kanunay ang pagkamapabsanon. Atong hinumduman mga igsuon, diha sa Biblia, daghan nga gibilin o gipakita ang Dios nga mga taong mapaubsanon gipauswag yun sa Ginoo. Ug ang ilang pag-uswag wala mag-off and on. Wala dili sama sa balod nga mutaas, muubos, mutaas, muubos. Nagpadayon ang ilahang pag-uswag. Sama ni Josue. Ni Josue og ni Joseph. Sama ni David. Si David gikan lang sa farm. Tig-atiman lang og mga karnero. Tig-atiman og mga hayupan. Apan gipauswag siya sa Dios. Gipalambo si David sa Dios mga kaigsunan. Gikan sa tig-atiman og mga hayop, nahimo siyang tig-atiman sa palasyo. Gikan sa tig-atiman sa palasyo, nahimo gyud siya nga maoy nagdumala og nangulo sa palasyo. Sama ni Jose, gikan sa pamilya nga moingon tang walang-wala. Dili sama sa ubang pamilya apan si Jose imong makit-an sa Biblia mga kaigsunan nga gikan sa dinaog-daog, gipakawalay bili, hangtod gidala siya sa usa ka Pinoy-anan nga tiglimpyo, tig-atiman, ulipon, slave pa gyud, wa gyud. Wala gyud ta mo ingon ta nga imong makit-an nga nagdawat siya og sweldo, gatrabaho siyang wala income. Pero nahimo siyang gobernador. Nahimo siyang pangulo o nahimo siyang instrumento nga ang iyahang kinabuhi nahimong gamit o instrumento aron mga igsuon ang iyahang pamilya maluwas. So diha nato makit-an sa Biblia mga kigsunan nga ang taong mapaubsanon duol kayo sa panalangin sa Dios, duol kayo sa iyahang grasya o duol kanunay sa Dios ang taong mapaubsanon.
Si David doon na say sulat diha sa Salmo, atong ablihan ang Salmo mga kigsunan. Salmo 25 versikulo 9. Gitultulan niya ang mga mapaubsanon sa pagbuhat og matarong o gitudluan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Nindot kaayo kining maong mensahe. So pwede ninyo nang isave sa inyong sa imuhang cellphone o kaha ibutang na sa imong kasing-kasing o niya reviewha lang sa matag karon og unya. Gitultulan niya ang mapaubsanon. Gitultulan niya sa iyang mga panalangin, gitultulan niya sa iyang mga saad. O niya gitultulan, kumbaga gitudluan, gigiyahan, gidumala, gipanguluhan ang mga mapaubsanon. O gitudluan niya sa pagbuhat nga maayo, pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing matarong. O gitudluan siya sa pagsunod sa kabuton. O ang tao nga mapaubsanon dinhi makit-an mga kaigsunan, dunay kasiguruhan nga makasulod og langit. Kay ang tao nga dunay kasiguran nga makasulod og langit katumang mga tao nga nagbuhat sa kaubuton sa Dios. Dili man kadang nakahimo kag milagro, dili na maoy ebidensya o reilhanan or basihanan nga sigurado o 100% makasulod og langit. Ayaw himua nga kung naa kay nahimong milagro 100% nga makasulod na kag langit. Ayaw patuuhang imong kaugalingon nga kung nagwali na ka, doon na mga tao nga nabag-o, doon na mga tao nga naayo, doon na mga tao nga nakalakad o Ginoo 100% makasulod na kag langit. Dili na maoy basihanan o dili na maoy ipakita sa Ginoo. Ang basihanan nga makasulod kag langit kanang nakabuhat og nakatuman tas kabuton sa Dios. Mateo 7, 21, 22, 23. Ang nagtuman sa kabuton sa Dios mao ang giablihan alang sa kaluwasan. So ayaw pagsalig nga na kay nahimo diha sa imuhang pag-alagad, do na kay kumbaga nagwali ka, naghimo kag milagro, nagpagawas kag yawa. Dili na mo'y basihanan gani nga makapasulod na langit ang basihanan. Kanang nakabuhat ka sa kaubuton sa Dios. So unsaon man aron makabuhat ka sa kaubuton sa Dios, magpabilin ta nga mapaubsanon. So dinhi giklaro mga kaigsunan, ang taong mapaubsanon, grabe. Kanang mo ingon ko nga, i-bless Lord. Pakanon sa Dios. Atimanon sa Dios. Sininaan, bistihan. Wala pasagdi sa Ginoo ang mapaubsanon. Gani ang atong gibasa kaganina, bulahan kayo ang mapaubsanon. Kay ilang mapanag-iya ang yuta, pagkaninduta. Dili pasagdan sa Dios ang mapaubsanon. Nya ingon pa gyud si Santiago mga kaigsunan nga ingon siya nga supak sa Dios. Kontra sa Dios ang mga taong mapahitason. Apan mohatag sa grasya, mo panalangin siya sa mga taong mapaubsanon. Dili lang grasya mga kaigsunan. Dili lang mo ingon tang tanan klase nga mga pabor. Maangkon sa taong mapaubsanon. Apan unsaon manato pagbansay ang atong kaugalingon sa pagkamapaubsanon. Unsaon man nato sa pagbansay diha sa atong balay, diha sa atong trabaho, diha sa ato ang simbahan. Imo ba nang na-apply? Diha sa imuhang relasyon, diha sa imong kanang imong pamilya. Ikaw nga asawa, ikaw nga bana, na-apply ba nimo ang pagkamapaubsanon? Kay kung dili nimo ma-apply manggod ang pagkamapaubsanon, muhari ang kagubot. Dili mo biya ang kasamok. Kung dili nimo bansayon ang imong kaugalingon,
sa pagkamapobsanon. Kung wala ka aning pagkamapobsanon mga kaigsunan, ikaw mismo sa imong kaugalingon, wala kay kalinaw. Naakay pag naagyapon ang kagubot, kasamok, unya di ka mahimutang. Unsaon man aron naakay pagkamapobsanon. Imo na baning na-apply? Imo na baning, ato na baning nakita? Kung diha sa balay mga kaigsunan o diha sa pamilya, wala gani pagpaubos, naagyod ang lalis, na ang away, o niya na ang kanang pasangin lanay, tungod nimo, tungod nimo, tungod nimo. Lisod kaayong muingon ang tao nga, kana bitang wala kay pagpaubos, dili na nimo malitok na tungod nako. Pero kung moingon nga pabor, panalangin, moingon nga naaga ni pag-uswag, dali kay nang muangkon nga tungod na nako. Kabantay mo nga naitaho nga kung maghisgot gani og mga manindot nga mga pulong sama anang mga pangutana oy kinsa may nagpauswag ani, unsa may hinungdan nga kinsa may naghimo ani nga grabe ba kanindot, grabe ba ka ambungan ni nga trabaho, dali na nang angkunon sa tao nga walay pagpaubos. Moingon day nang ako'y nakakita nag idea. Pero kung maghisgot na gani og mga bati, moingon na gani nga kinsa may hinungdan nganong nadaot ni, nganong naguba ni. Nganong dili man ni, wala man ni magmauswagon, wala man ni wala man ni uswagon, wala man ni mahimong successful lagi. Katong mga tao nga dili mapobsanon, moingon gyud nga tungod na niya, tungod na nila. Dili gyud na moingon nga tungod na ako. Ang problema mga kaigsunan mauni, kung maunay nabatasan sa tao, ang problema mauni, lak alang niya ang panalangin. Pwede ra ba? Yes, pwede nimong limbungan ang imong kaugalingon, labi na ang imuhang isikataw, pero dili nato malimbungan ang Dios. Dili ta ka tago sa Ginoo sa tinuod natong kahimtang, sa tinuod natong kinaiya, sa tinuod natong batasan. Dili na mistil pa natong angkunon ang pagpaubos kay makit-a na sa kahimtang. Dili na ni mistil pa nimong ibandilyo ngadtos imong Pinoy-anan, ngadtos imong simbahan, ngadtos imong trabahoan. Dili na nimo mistil pa nimong i-komersyal kumbaga nga moingon ta nga mapaubsanon ko kay mga tao. Kaya ang paglitok nimo ang pulong pagkamapobsanon ug imong angkunon ang pagkamapobsanon, makit-an man na sa imuhang kinatibuk-an nga batasan o kinaiya. Number 1, makit-an na sa tinuod nimong kahimtang. Kaya ang tinuod nga mapaubsanon, duol kay na sa panalangin sa Dios. Dili na pasagdan sa Ginoo. Kanunay nang makapanag-iya og mga pabor gikan sa Dios. Dili kay nagkakunhod, unya naay kagubot, naay kasamok, ang tinuod nga mapaubsanon mga kaigsunan. Malinawon. Malipayon. Bisan kung dunay mga pagsulay. Bisan kung dunay mga kalisdanan. Pero malinawon, malipayon. Naatoy kalisdanan pero nag-uswag. Naatoy mga kalisod pero wala pasagdi. So saon man aron mabansay makatuna nato ang atong kaugalingon,
diha sa pagkamapobsanon. Diha sa Pilipos, si Apostol Pablo mga kaigsunan, adunay sulat aning pulong kanay bitang dinhi akong nakit-an ang mga pamaagi nga hining pulong pagkamapobsanon. Na ako'y nabasahan sa Biblia ug ako ning pangitaon mga kaigsunan naa sa libro sa Pilipos. Ako sa nga ablihan mga igsuon ang sulat ni Apostol Pablo sa Pilipos. Kay ako ning nabasahan ang pamaagi diha sa iyang libro. Na ato sa Kapitulo 2. So ablihi ang inyong Biblia diha sa Kapitulo 2 sa Pilipos. Okay. Kining Pilipos Kapitulo 2, ang gihimong example gani gyud diha si Jesus Christ. Si Jesus Christ maoy ehemplo ang giwali ni Apostol Pablo. Ug dunay kana bitaw grabe ka klaro nga pamaagi aron makatunan nato ang pagpaubos. Naa sa Pilipos Kapitulo 2 versikulo 3. Ingon din hinga, ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Dinhi sa sunod nga mensahe, pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Kani nga mensahe, pagpaubos hinuon kamo og isipa ang uban nga mas maayo kay kaninyo. Isipa ang imong bana mas maayo kaysa imong pagkaasawa. Isipa ang imuhang asawa nga mas maayo kaysa imong pagkabana. Wala magpasabot nga magtulod-tulod ka. Nga moingon nga, ikaw ra ana, kay maayo kay ka. Dili man na tunada sa tinuod nga pagkamapausanon. Dili na maoy tunada o kinaiya sa tao nga kanang moingong na ay pagpaubos. Nga moingon ang asawa moingon nga, ay ikuan ko aribe, kanang itrabaho ko aribe, igama ko ani. Nya moingon ang bana nga, maayo kayo ka ana, nya dili nimo buhaton. Ang tinuod nga mapaubsanon, dili mo balibad, dili mo reklamo. Kanunay nagpatudlo. Abli og open kanunay sa pagbuhat ug pagsunod. Butang nga atong susihon mauban ni atong gibansay sa ato ang pagpuyo diha sa tagsa nato kapanoy-anan. O diha sa simbahan. Kabalo ba mo mga kaigsunan, ang tao nga tinuod nga naay pagpaubos, aron ato ning makatunan, aron ato ning mabansay atong kaugalingon bitaw. Kaysa ako nang gikaingon kon maghari ang pagkamapobsanon, mabatasan og maangko nato ang kinaiyang mapobsanon. Naa kanunay ang kalipay, naa kanunay ang panalangin. Mahilis ang kagubot, mahilis ang kasamok. Kung ang Pinoy-ana naa kanunay ang pagkamapobsanon. Ang asawa ong bana, ginikanan mga anak, tus ginikanan. Malinaon, malipayon ang pamilya. Hayag nga tan-awon ang usa ka balay kon ang magpuyo puro mapaubsanon. Tinuod na. Hayag. Unya kanunay i-bless ni Lord. Kanunay panalanginan sa Ginoo.
sa simbahan sad, bisan sa trabahoan, labaw na sa simbahan. Kon ang tanang sakop sa simbahan, tanang sakop, kumingon tang tanang sakop, apil number 1 ana ang leader. Gikan sa pastor, ngadto nas mga assistant pastor, ngadto nas mga katabang diha sa simbahan. O apil usab ang mga manimbahay. Kay kumingon tang tibuok simbahan. Kung ang tibuok simbahan mga kaigsunan, tanang sakop na ay pagkamapabsanon. Malinawon, malipayon ang tibuok simbahan. Wala kay makit ang kagubot, wala kay makit ang kasamok. Og ang panalangin sa Dios kanunay mag-awas. Buti pasabot makapanghatag ka, makatabang ka sa uban. Ang atong simbahan mga kaigsunan, makatabang sa dili mga magtotoo. Makatabang sa atong isig ka magtotoo, labi na sa dili magtotoo. Kay nag-awas ang panalangin. Nahimong kalinaw ang simbahan sa Pinoy-anan. Kay ngano man, ang tibuok simbahan, tanang sakop sa simbahan, na amay pagkamapobsanon. Atong hinumduman, iblas og palambuon, pauswagon sa Ginoo ang mapaobsanon. Bisan gani ang usa ka Pinoy-anan, usa ka balay, ang tanang tao diha nga magpuyo, puro mapaobsanon. Muuswag yun ang maong Pinoy-anan. Muuswag yun ang ginikanan, inahan, amahan, ang bana, asawa, mga anak. Pauswagon ni Lord. I-bless ni Lord. Unya naa kanunay ang kalipay, naa kanunay ang kalinaw. Nya duulo daghang mga tawo nga kanabitang ang mga bata anha magpuyo, ang mga tao, mga bata anha magtapok kay makit-an mabati man nila nga safety sila, malipay sila. Na ang kanunay ang kasadya. Mausab ang balay, mausab ang simbahan. Pero kung ang tanang sakop or kaha ang mga sakop anang maong simbahan, walay pagpaubos, magsigi na sila glalis. Magsigi na og magdinautay, magsigi og kanang moingon ta nga kana bitawng magsigi og pasangin lanay. Walay kalipay, walay kalinaw. Siguro sa mga Kristohanon nga taas-taas na og panahon nga nag-alagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, siguro makasinati og nakasinati na gyud kaana nga kung naay simbahan unya ang mga sakop sa simbahan puro garboso, puro mapahitason. Sa panahon nga adunay problema ang simbahan, iyahanay og pasanginlanay. At tungod din nimo, tungod niya. At tungod man kunis among pastor, tungod man kunis among leader, tungod man kuni, grabe daghang kay naghari-ari. Di gyud na mo angkon nga ako'y naghari-ari. Ipasumangil gyud na. Kana ko ana. Pero kung muuswag na gani, ay dali kay nang mo angkon. At tungod na nako. At tungod na namo. Ang resulta, sirado sa panalangin. Ang mahitabo, sirado sa pabor sa Ginoo. Ang musunod, kagubot, kaguliyang, kabantay mo, nga dunay mga simbahan nga nagkinihaay. Pareho lang nga kauban sa simbahan. Mga silingan lang. Pareho nga nagsimba sa Dios anang usa ka simbahan. Unya managsilingan. Kung magsigig ganiglalis, magsigig away. Ngadto mo abot sa punto nga magkinihaay. Tungod na ni hari ang karbo.
Ang pulong kiniha ay kanang gikiha ni balos pug kiha, gidaot ni balos pug daot. So walay pagpaubos. Naunsaon man aron mabatunan o maangkon kining pulong pagka mapabsanon aron matrain nato atong kaugalingon kay kung matrain nato atong kaugalingon mga kaigsunan. Uy, nindot kaayo. Tanang panalangin sa Ginoo, iyan ang isalig nimo. Mga butang nga kaniadto wala ka, dali na kay nang moabot sa imuhang Pinoy-anan. Tinuod na. Tinuod og tinuod na siya. Paningkamuti lamang nga naa kay pagpaubos, pero ang imong pagpaubos ayaw na ikumpara ni bisan kinsa kay mawagtang puna. Kaya kumiingon ta nga magpaubsanon ko kay niya, wala na kay pagpaubos ana. Ayaw na ikumpara ni bisan kinsa. Ang pagpaubos, kumbaga ayaw paningkamuti ang pagpangumpara. Kung makita nimo ang imong kaugalingon nga naa kay pagpaubos o gusto kang nangandoy ka nga makatuna nimo na, ayaw na ikumpara. Bisan gani sa imong nauna, bisan sa imong kasing-kasing. Ang imong buhaton mauni, ingon si Apostol Pablo, pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kanimo. So asa nimo na bansayon imong kaugalingon? Sugdi diha sa imuhang Pinoy-anan. Sa imong pamilya, kung asawa ka, buhatan na ngadto sa imong bana. Kung bana sad ka, ayaw paghari-hari. Ayaw og kanang gamita ang imuhang pagkabana nga moingon tang hari. Ayaw. Gamita ang kinaiya ni Jesus Christ. Nga bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Siyang kaugalingon mismo, kabubuton o gusto, iyahan ning gibiyaan og nagpakatao siya na pinakaubos sa tibuok kalibutan. Isipa ang uban mas maayo kay kanimo. Kung doon na may mga panahon nga ni uswag ang imong balay, kung naa may panahon nga gibless ka ni Lord, gibless sa Ginoo ang inyong negosyo, ang inyong trabaho, ang inyong pagpuyo, ang asawa nga mapaubsano, ang bana nga mapaubsanon mo ingon gyud na nga nganong gipanalanginan ta tungod na nimo. Tinuod na. Unya kung ikaw pud giingnan nga tungod ay nako gibless me. Ayaw kung bansayon nimo ang kaugalingon, kung gibansay nimo ang kaugalingon sa pagpaubos aron i-bless o i-bless pagyud ka sa Ginoo. Ayaw na ang kuna. Ayaw ing nga ako ni. Tungod na ako ni, tungod sa akong pagpaningkamot nga maayo kaayo ko, mukartiyo. Sometimes inana ang ato ang makit-an sa atong kaugalingon. Yes, tinuod na. Siguro maunay nakita nimo sa imong kaugalingon. Nga sa panahon nga gidahig ka, murag mudahig pug ka. Dili sa uban, sa imong kaugalingon. Kung dahigon gani ang imong kaugalingon, ipasa dayon ani Lord. Ingna nga si Lord ani gigamit ko sa ni Lord. Gibless ko ni Lord. Daiga dayon ang Dios. Ibayaw dayon ang Dios. Ipataas ang Dios. Kay kon mauna imong buhaton mga kaigsunan, ang Dios moingon nga ako ni siyang iblas. Ako ni siyang pauswagon. Kay nasayod ko nga kon ako ni siyang pauswagon, iya kong daigon, mapataas ko. Mapataas ko sa iyang kinabuhi. Pero kon daigon ka sa imong bana, daigon ka sa imong asawa, unya dili si Lord ang imuhang ipataas, dili si Lord ang imuhang kumbaga
Imong pasanginlan ba? Ang imong kaugalingon, ang imong pagpaningkamot, imong pasanginlan, moingon ka nga, tungod na nako, na uswag ta. Tungod na nako, na nahimo tang adunahan. Yes, dunay bahin sa atong kaugalingon nga failure ta. Makita nato na. Og maunay mensahe nga gihatag ni Lord. Sa pila ka adlaw nga mipahaway ko sa programa. Daghan kong nakita sa akong mga damgo. Ayaw gayod ang kuna ang dungog og pagdaing. Para i-bless og i-bless ka ni Lord. Ayaw ang kuna sa imong simbahan o sa imong Pinoy-anan nga dinihugan kayo mi, nindot kaayo mi. Maka-encounter o makahibalag mo mga simbahan, na maayo kayo si Lord sa inyong kinabuhi. Ayaw ipakita nga grabe ka maayo ang Dios, daghang kay gibuhat ang Dios sa inyong kinabuhi kay nila. Maunay ato ang bansayon ang atong kaugalingon, diha. Diha nato anaron ang atong kaugalingon, diha nato bansayon ang atong kaugalingon. Kay ang ato manggong kuha karon, ang ato karon gi katunan unsaon aron ma bansay mamanso nato tong kaugalingon sa pagpaubos. Sa panahon nga dunay tawo nga modaig nimo sa imong Pinoy-anan, sa imong simbahan, sa imong negosyo, sa imong trabaho, ingna dayon si Lord ang hinungdan nganong inani ni siya. Si Lord mao hinungdan nganong nahitabo ni siya sa among kinabuhi. Akong gipasalamatan si Lord. Og bansaya na sa imuhang pamilya. Kumbaga, trabahoa og batasana na diha sa imong Pinoy-anan. Sa imuhang pagkaasawa, sa imong pagkabana, sa imong pagkaginikanan, sa imuhang pagkaanak o sa imong pagkaigsuon ngadto sa igsuon. O sa imong isig ka magtuto diha sa inyong simbahan. Ayaw dayga ang imong kaugalingon. Ayaw ipataas ang imong kaugalingon. Ug ayaw ipaubos ang uban. Kanunay ipataas ang Dios sa uban. Muna niingon si Apostol Pablo, pagpaubos sinuon kamo. Ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Isipa kanunay. Ibutang kanunay sa atong kaugalingon, atong ibutang kanunay sa atong naunang kasing-kasing. Nga mas maayo ang uban. Kay kung moingon tang maayo ang uban, ato ang alam-alaman tong kaugalingon nga mas maayo ang asawa, nimo nga abana, mas maayo ang bana kay sa imong pag-asawa. Walay lalis mahitabo. Tinuod na. Walay lalis. Nya nindot kay na kanang 100% ka walay lalis, maayo kay si Lord. Ayaw og ang kuna. Pero kung diha sa inyong simbahan, naay daghang kay ngilngig nga mga tao, naay mga tao nga hambugiro, adali kay nang ang manumangil kung naay mga failure, doon ay mga kapakyasan, doon ay mga pagsulay. At tungod na niya, tungod na. Kung niya ipakita nga maayo kay siya, moabot ang panahon, magkinihaay lagi na. Naay mga sakop ra sa simbahan, magkinahay, moabot og barangay, moabot sa husgado. Tungod na sa nagdala, maupoy kinaiya. The word kinahaay kanang vice versa. Mukiha sad to, mukiha po diri. Pero kung diha sa simbahan, na ay kiha, pero wala mo bahalos og kiha, oy, na ay tao diha ang mapobsanon. Og i-bless to. I-separate po to. Ilain to siya. Munang kabantay mo na ay mga simbahan nga mo siak. Siak, dahil siak na sad.
kay gisiparit lang na ni Lord. Kung ikaw nagsimba sa Ginoo ng simbahan na, niya na ay sigig kagubot, nagsigig linibakay, dinautay, gawas diha. Para dili ka maduhig, dili ka maapil, dili ka mahimong alaot. Balhin gyud ka. Inana na siya. Nya sugdi na sa imuhang pamilya. Ngadto na sa imong simbahan, ngadto sa imong trabahoan, o kasi imong negosyo. I-bless ka ni Lord. Bulahan kayo ang taong mapaubsanon. Kay maila ang tibok yuta. Maghatag ang Dios og grasya ngadto sa mga taong mapaubsanon. Duol kanunay ang Dios sa mga taong mapaubsanon. Nya nindot kayo to ang mensahe dito kang David pagkanindota adto nga mensahe. Ingon dinhi. Gitultulan niya ang mga mapaubsanon apa sa pagbuhat og matarong ug gitudloan sila sa pagsunod sa Dios. Kabalo ba mo mga kaigsunan kung tinuod ang tao nga naay pagkamapabsanon? Si Apostol Santiago niingon, si Apostol Pablo niingon didto sa Pilipos, atong balikan ang Pilipos. Kung naay pagkamapabsanon ang tanang sakop sa pamilya o kahas si simbahan, dihas Kapitulo 2 sa Pilipos versikulo 4 naa dayon ang pagtinabangay. Ingon dinhi, pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibuhat, agibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini. Ingon din siya, bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi nga nagpanalangin o nagatiman ka nato. Ako nagtuo nga ikaw gibless ni Lord. Gipanalanginan sa Ginoo. May buntag ni Sister Susana. Good morning Pastor Gideon, Pastor Russell ug sa tanan na minaw. Salamat sa Ginoo nini sayo sa kabutagon nga puno sa panalangin kanatong tanan. May buntag pag-usab ni Dong Raymond Candelario og ni Daymaring diha sa Cavite. Sister Vivian, may buntag. Unya palai ang mga taong mapahitason kanang hambugiro para dili ka maimpluwensyahan. Paduol anang mga taong mapaubsanon. Mao nay usas mga pamaagi aron makaangkon ka, makabaton ka. Kumbaga sa ato ang pinulungan ba, patakod sa mga taong mapaubsanon. Nya putlo nimo ang panahon relasyon sa mga taong mapahitason. Kay aron dili ka maimpluwensyahan. So kung naay simbahan nga sigig kinihaay, sigig awayay, lalisanay, ang sakop mudaot, nya dauton sad. Kung dauton, mudaot sad. Palayo anay. Sa panahon nga dauton ka, ayaw balos daot. Ayaw balos libak. Wala kay maani. Muna nga, muna'y gihatag ni Lord sa akong kinabuhi. Muna'y gitudlo sa Ginoo nga maupoy akong gihatod ninyong tanan. Pauswagon lagi ka, i-bless lagi ka. Kung gidaot ka, gihulga ka, kanang tamay ka, ayaw balos. Na nga, si Lord ay bahala. Importante, nipadayon ka og pangitag mga tao nga mapaubsanon sama ni Jesus. Adto ka magpatakod. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin ka nato oras atong programa alas 6:23 o oras na sa akong pagpanalamilit. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulog, mga mensahe nga among nadunggan, nakatunan. Diris among panag-uban sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Amahan, salamat sa imuhang pagpanalangin, pagtudlo, o paggiya, o pagpanguna ka namo. Salamat o Dios sa tanan. Kami masaligon o malaumon, nga ang tanang panalangin, grasya nga imong giandam, among maangkon, among masinatian,
sa ngalan ni Jesus. Amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato, kininyo igsuon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug akong gihangyo matag-usa nga atong i-share ang atong programa aron ang uban makadungog masayod sa pamaagi aron ta palambuon, pauswagon ug panalanginan ni Lord. God bless and good morning. Jesus, magahalan, mga pagdaing, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan. Diha kanimo, Jesus, among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo, Jesus, among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo, Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,